Yo! Yo! Happy New Year! Happy New Year! First episode of 2025! Hala, kabulo ba mo nga basta 2025? Na meaning ana? Sa meaning? Wala po ko kabulo po, pero naa daw. Meaning ana, humanan 2024. Yo, what's up? Welcome to Bitok Bitok Podcast. Of course, kauban Master Poppy, sampay na Attorney Drew, and ang atong photographer karon si Juanito of One Photo. Yo, what's up guys? Okay na kayo. Okay kayo. Na-achieve yun. In fairness, ang mission ni Attorney Drew nga, nakita man guna ko ni nga cafe sa TikTok. Ang Lone Wolf. Say tama? Lone Wolf. Lone Wolf. Yes. Nakita na kong idea nga, sari-sari store siya, tapag sulod nimo, na cafe. Expired na di ang baligya. Sa Hupas na di ay. Sa sari-sari store ha. Sa sari-sari O store. kay ang tinuod yun di ay. Sa salon. Na cafe, tapos ang ilang mga purtahan murag mga kabinet, tapos sulod nimo murag na po kay lain dimension. Ano ba? Kanabang it's really nice. In fairness, very authentic. Authentic. Cafe. How many tea in authentic? Basta kay murag gwapo kayo. Ang ilang mga paintings, talagang original, mga Grabe ba? 1960s, 1960s pa? 1970s. Grabe. So, Grabe. kayo na siya karon. Tapos, na-meet na ako a while ago, before ta nag-record, ang Father. ang father sa tag-iyaani, pero grandchildren na ni sila sa mga Veles Corrales na mga apelyido sa Cagayan. Kabalo na mo. Mga lumad sa Cagayan. Basta ang apelyido, Brad, nasa dalan. Lumad na, Brad. Munang isparsya, wala gina sa dalan. Wala pa sa luar. Ay, wait lang. 10 years from now. Dati ka nakita din nga Alaba Street. Wala man. Alawa. Siguro ayaw na nakuan kung nanay mamatay daw. Ayaw sa patiyaw. Grabe among check ganina kay again Veles Corrales kana nga mga apelyido ko yaw kay na sila. Sa mga panahon sa mga Cagayan di Misamis, grabe gyud. Unsa nga street ang pinakapaspas? Unsa man? Bilis. Ang Veles. Ang bilis talaga. In fairness, anyway guys, so wala na-excite lang ko. Nice kayo ang area, gwapo, Instagrammable. True. Ang area ni nga cafe. So may galing kay naka-parking nako kay murag iting ilalang problema gid ani. Labi na-promote na naton eh. Nakita na naton eh. Murag musamot kada gani. Dapat suportahan ni sa city. Yes. Nga tanan natong mga neighboring na mga areas, guys, visit this cafe. Very nice, very authentic. Very demure. Very Cagayanon. Ganito nagsuggest na galing ko nga, sir. Since kamo manggid ang mga Corrales Veles na family. Tanguban magod na mga history nga mga old documents na nanan sa museum. Bisag replica lang ibutang ninyo din niya. Ano ba? Yes. Napaya ko nakita din nga mga typewriter, mga old na mga gamit. Very nice. Thank you. Anyway, thank you kayo Attorney Drew sa pag siya na magitikon sa mong mission karon nga please lang. Kung bakante galing ta, kailangan di ta magsayang-sayang sa atong oras. Pero heads up lang, if ever mo ani sila sa Lone Wolf ha. One way ra ba ni dani? Yes. So dito mo moagi day sa dalan dito sa tuyok mo tong sa City High. Oo. Kaya kung diri mo moagi sa kilid sa Hall of Justice, sa Hayes, one No way man entry so siya. kailangan Mutuyok. Pa. Unya ang parking medyo kuanin ninyo daan. Planuhan ninyo daan ang parking. Pero mas sweet uban si mong kopon magbaklay mo. Holding hands while walking. Yes. Actually exercise. Ano na atong Lingi-lingi din mo diya sa mga kuan sa Old Hall of Justice. Tanay na may makita diya. Mo. Namay ganina babae nagkapay-kapay. Why naong? Dang. Ngayong horror. It's 2025. Happy New Year, guys. Happy New Year. How's so far? Brief lang na. Kumusta inyong pag-celebrate sa holiday season? First time na akong wife nga holiday. I mean, sa Christmas season. So nag-fireworks today. Nag-fireworks. Ato nang gipaningkamutan nga mga 20 minutes fireworks. Every now and then. Every now and then. Wow, sana all. Gansa ko sa iyang mama. Mo gila itong mga munting pangarap kung ikaw mag-40 na. Siyempre. Niabot diya og 20 minutes. Dayon kuan at least new. Na something new. Sa akong asawa namin na be sorry yun. Na busy?
Naram na sa likod. Nabisi di ay, nabisi. Easy. Alam bang, di na kayo proud ba? Medyo mo tindog, pero medyo mo no? Okay, change topic. So, nice kay Brad. As a couple. And then, sa pagka-New Year, at least, new things na i-look forward. Grabe kayong blessing ni Lord. Salamat kay Lord. 2025 is full of blessing na daan. Oo nga, no? Even din ako eh. Parang akong feeling na akong ganda ng 2025. Kaya nga medyo hadlok sa go. Lord, basig na yung mga dili, mga yung abalos. Overthinking na rin ko ba? Kasi ganda na nangyari. Anyway, later na ako na i-discuss nyo. Attorney Drew, how's naka-fireworks ba? Ano ni? Mana ni. Oh, grabe yung katawa. Grabe yung katawa. Broadcasting no. Ano ba? Mailan maguna? Ano maguna yung detector, no? Fountain! Wow, fountain. Awas ang fountain. May yung tatong napoy lights food. Ana, kay kuman sa katedral. Gaston. Tapos fountain. Lagi. Ang mga balls. Base gusto na ka mo exit Sam. Lagi. Dagko maka mga balls. Dagko maka mga balls. Basta. Sa Gaston Park naman ay mga silver. Kuan man daw na mga itlog daw na sa dinosaur. Dapat silver. Sa fountain do. Guys, okay na ko sa fountain. Anong nilaos pata sa itlog? Kita mo na silver diya sa Gaston Park, itlog na sa dinosaur. Ayun na ninyo yung love take. Pag inyo natusawan mo, pugsit. Oh my God. Mo ginang bago nagyud sa baba ni Dor sa atin sa 2025. Pugsit yung tubig. Naid niyo nga mga vocabulary. Lagyan lagi yung mga nadugang ng mga vocabulary niya. Murag dili ko kabalo bad influence kita nga grupo. Magani ka balo mo. Sorry na daan, Lord. Fireworks, nag-fountain. Basta na gusto mo exit din. Ngano natud ko na diri. Ngano na ako diri. Kasi nagpasko ka sa sementeryo. Patay ba tanan So, sa Manila, nagdagkot na lang kakandila. Basta kay nikaw naging ko grave sa ilalom sa lamisa. Lord, baka naman. This year. Gichat GPT ba ginako na? Ano na uso ning mukhaon sa ilalom sa kuan? Ay, mabuka dungog karon. So, dili din na Filipino kuan? No. Culture? Spanish na siya. Wow. Yes. Tawaton gini Every hour sa before mag-12 or sugod man siguro sa 12. Pag 12 gyud. Pag 12 gyud siya. Every hour daw na isa ka kuan ubas ilang kaunon daw sa ilalim. Di ay pa. Amo ba? Next nga hour na po. Sayop among nakaon, Brad. Diretso man ata. Diretso di ay. Oh, basta kay 12. Usa may style nimo sa kaunon nimo dan o tilap-tilapan sa. O tana hugo na sa do. Tama gyuban nga kanang inamnamon sa daya kaunon. Ugasan sa una. Ugasan sa una taba na. Gi-display naman to siya. Wala oy. Gidiretso na kay maulaw ko basta masapon ko sa kumamang sa kada sa lamisa. So unsa nini? Okay, atong si Juanito ang atong waiter diri sa likod. So unsa lugar ka? Malamig ang simoy ng hangin. 4 years na malamig. Actually. Di kay basin naminaw siya, nananaw siya karon. Uy, kinsang nga Unsa may siya, uy. message nimo sa iya? Diyan Pasko. Untang nabuthan ka, Hala. literal. Katong triangle Literal. yun na ulit ka sa imuha. Goodbye Philippines. Charla. Pero happy naman. Happy, super, yes. Wa lugar na I'm greet with my dia. family. With the family ba? Wa lugar na greet dia nga Oo. gwapo og kuan kanang prospect. Uy, katong akong chika sa una, katong itong bet na ko. Lolo. Personal message ko niya, like, nag-greet gid siya. Yeah. Dako na kay nga things ako, Pero nanam siya Big deal. yung karon. Ay. Now ka. Ayan Pogi, na. pogi kitong waiter may gala. Correct. Wow. Kay Sir, ni Poppy. Ako ni. Kay Sir Poppy. So mo ni siyang naitabo kung pag diabetic ka, diabetic lamang gyapon ko sa 2025. So brewed coffee lang gyud ko, magtanaw-tanaw lang ko nila mga leche mo tanan. Happy with family. Happy with family. Super. Yes. Oo, lagi. Pero ang pinaka-highlight nag-PM. Yes, nag-PM. Nag-delete ba mo screenshot? Ina siya daan na mag-delete og screenshot. di ba Correct, nakauyap ano ba naman yan ka? siya uyab? si. Ayan na. Okay. Wa ka balon, minaw yang uyab karon Wala masad ko nag-reply. Wala. Nag-reply ko pero greetings lang yapon. Wala na wala. uban pang ko. Yeah. Lagi kay. Di ba na mapalata? Kani si Sam kay di siya palata bang naka-crush. Kaya na lang kung muffin isa. Murag kuan siya kanang
Conservative gyapon kayo ba Automatic. pinatweetams gyapon. Kajulo niyo lang ko nga muffin, automatic ninigaw. Paspas silang ko. Sagunsa lang. Wa manggi makalupig sa kalami nimo be. Hey! Hila ka po Kalami sa may pamundak manda. diri karon. Puro ning mga design karon dito hindi ako makakon. Uy, atbang dito sa kuan ha, sa ilang kuan perspective nami atbang sa portahan. So kung nay mo sulod among i-welcome. Yeah. Welcome. Happy New Year! Uy, ano man na-interview mo ni galit. Sa atin naman happy, no? Sure. Kabalo ba mo nga, kung di ko sa'yo, I think we started na last year pa or last year lang. Tungkol kidag ko na ako mga anak ba, nanami ka ng New Year, perminti na ka ng letter for each other. Actually, nice to. Actually. Nice guy. So nanami, bagay mga dag ko naman mi. Para lang na mo ma-feel, so sa among letter, simple lang, ano bang, mga pasalamat to each other. Tapos, ikadua ka ng, unsay among ipabili na ka ng stay, kuan ka, mga lugar. Tapos, wish din na mo. Mag-stay kuan. Stay, kana ba kung unsay mong gibuhat nga nindot, stay lang gyapon kana. Barangana ba? Doing it. Di Okay. na, wala na ako gisagulan og ayon na pagsulti og negative. Kay bar di na nato butangan og di mo kita perfect bitaw. Tapos next time is your wish for 2025. So last year nga na mi kana ba di ko kabalubay kung Nakaila cringy ka? ba siya? Cringy. Kita mo din ang idea. Ako ang yapon. Ikaw ang Kanang I don't know bisa ako ba ni pagka 40 na sad ba no? Emotion gusto mo guna ko ba nga we're not just bonding nga kanang physically but emotionally kuan gyapon ni, di ba? So kabalo man gyud ko nga usay akong tulo ka kids usay ginabully na si Ella na yung mga ingana but gusto gyapon gyud ko nga dapat close gyud gyapon mo mga igsoon ha. So ingana ba thank you kuya for like that anaan. Nakakry everything. ka sa ilang message sa Medyo imo? teary-eyed pero medyo na ano na ko kay at least ganaan ako ba kay they're opening up bitaw. Si Ma'am Ling, nagilaka siya. Ningisi raman po siya kay. In fairness naman good kay more ano tingod siguro last year mas emotional me Okay. kay murag long letters gyud kana ba murag first time naman nakadungog from our kids bitaw kay sometimes nabi tay mga butang nga gusto na to madungog sa atong kids. Pero paraan lang ka para lang gid yung mapastorya. Pero sila nga na mag-college na so medyo ano na lugar medyo lahi na from the heart kayo. Actually best thing nga nahitabo akong daughter, di ba? Si Nicole, no? Akong daughter sa pagkaulitaw, guys. Siya gimi naghatag pug letter sa amo each one of us. As in naghilaka gimi ni Lingling ba yan? Kung makabasa bitaw mo matiri-eyed sad mo. Like, Imagine as in, ko. ako mag-imagine tiri-eyed ko. Imagine ako kailan ko. Dire, ingay na lang oh. Ako nakahilak ko ba kay letter niya ka Lingling. Ingon siya nga, hi Nicole if you're listening. Na-emotional gimi kay. Usa sa letter niyang ibutang bay nga. Matag stepmom daw. Iyang makita sa movies. Di ba mo ko na, di ba? Ako sa na-realize ba nga itong stereotype kayo ng inganang once basta stepmother. Kuan gina kanang maldita Correct. gina sa sa Correct. anak sa kuan di ba? Lahi nga anak ana ba? Gibutang gin dito ba nga wala sweet daw kaayo ana. Tapos nadawan tayo si Lingling tong last birthday nga murag nakainom to sa tong kang River ba to nga birthday. Medyo nagubuhar na beto siya. Dako kay kito do sa nga impact nga nihag si Lingling sa iya. Ayan na bito. And ako ba ma-feel na ko siya kay babae ba siya. Ana ba asin naghilaka mi ni Lingling ba. Miski ako ba na. Tako sa nagpasalamat sa ko ni Lingling di ba? Kay syempre at the end of the day again, akong klarohon, ulitaw pa man ko ato nga time, no? So, wala akong nag-cheat sa akong marriage, ha? Akong klarohon. But, defensive kayo. But, ang ako lang isilingling mismo ni welcome ba? So, mautong, ha? So, nagpasalamat ko ba nga na-settle tanan? Mubito lang muna ako Nahil ka. Yeah, exactly. Yeah. Pero mo lagi ako, pero ako gina si Master Pupi ni, anong ni Hanay Manita na? Namaten sa punong ko, Lord. Ayaw, Blessing Blessing lang. Yeah, because another blessing after, di ba kung mission, I went to Korea para maistorya kong manghod nga kabalo ko nagmaymay sa akong family for almost 10 years. To be exact, siguro mga 7 or 8 years. Wala na siya uli-uli sa amuha, di ba? Kaya yung mga pagmahaya na. We don't understand him, kaya napod siya tipas, pod siya, ana ba? Di ba ako mission, kaya mapauli na ako sa Pilipinas. The next mission ako, nga mapauli na ko siya makumpleto mi sa Christmas o sa New Year baka ha. So nakauli siya bay. Kompleto kayo. Tapos ang ako pag yung plano nga kailangan kita family, di mo kita nga naka-close.
So kailangan na to ni istoryahan gyud unsa gyud future para ni mama papa. Ilang business. They're getting old. Kana ba kanang istorya gyud nato retirement plans kanang dapat magud sa age silang mama, senior naman sila. Human naman mi nakatrabaho naman mi. Ngano ang imong kayod ron? Di siyempre kay po nga kayod nung nag-eskwela mi. Dapat chillax na gyud kanang lighter na ana ba istoryan ba? Ako mo nahimong presiding officer. Preparation for vice mayor. Joke lang to. Edit. So nag-preside yung ko, istorya. Bay, lalimang kaod tumi sa lamisa. Hanton alas 9 sa gabi, narami sa lamisa. We were talking. Di ko mo to. Why nag-CR? Ako may nagbalik-balik upang balik-balik bay. Hanton nga niabot sa time. Lalimang ka, niabot na ko ani nga age, karon pa ko nakabalo sa story ni Papa sa katong bata pa siya. Nag-story naman siya about sa iyang Papa po, nga ingana di ang heart siya. Wala ko kabaluan na pa. Kami nga pamilya ba, kulang mi sa kay si Papa lagi dugay na si abroad. Pagdako na mo si Mama busy sa kuan. Tapos karon ba nag-teary-eyed na ko kay akong insuon tong doktor. Mo istorya naman siya nga doy ka remember ka sa una. Sige naman mag-story about memories namo together. Sa una si Bet tag-uban. Yan na lagi basta makurinta siguro, no? Afraid na ta mag-party. Emotional na biya ko daan. Mas magrabe. Ayun no, bay. Ako sad bay. Siguro bay. Muna man ng 40s ta, Brad. Ang nga delayed man guni siya. Ang iyang napan niya sa 24. Ako na siya sa 24. Developmental problem. Ay medyo ano din yan eh. Patras ni siya gamay. Wala pa ganay ko lisensya. Di ba ko 18? Actually, bago pa siya natuli. As in ba, kuhan yung tanan, ay tanan, kompleto ba, naka-family picture me. For the longest time, dugay. Dugay na kami, wala naka-family picture na as in kami. So, nakompleto na ba? Pero mo lagi, pagsimba din ako ba, Lord. Advance ko mag-isip din. Lord, salamat kay Lord. Ang bang grabe ang 2025 ba? Kada bang gi-plus star tanan ba? Nindo, tanado. Anda ko na to nga challenge karon. Let's be honest. Is kanumang election na sad. We don't know if we still win or napa. Kay independent ta. We will. Oh, pero mo lang, way. So, murag happy kayo ang 2025. That was really nice among kon. Okay, kayo. Grabe, bay. Always, kung wala ka kabalo, we're always praying for you. What? Your success is our success, Bayam. Kay kung kuan ka, imber na mong trabaho po. Pero isa po na si Nicole, isa sa among mga pray good permi kay kami man gina nasa side permi kitanaw sa inyo ana pag na awkward moments something nga but especially po sa imong family gyud nya reflection po na sa among family kay syempre magsanaol ba ami kung unsa inyong teaching ni lessons ninyo ni ni Lingling magsanaol pud mi lagi ba kailangan pud nga na or lahi sila kailangan nato i-change ang atong dani kay para posible pud nga marag maawat-awat nato sila ni Bernie ana ba makuan pud nato ba so nindot kayo nga kanang gap ninyo sa syempre imong ako abroad ba gyapon ang papa so marag kabalo ko nga naay nga na gid nga gap nga marag dili na siya istorya kay marag corny or something dili kay na ginatopic cringe sana sa cringy sana sa term na sa mga Gen Z cringy with the letter J cringy pero ingana no nindot kayo Arp nga kanang isa na siya sa mga kanang marag na-achieve lugar gid nimo dili na siya nga ingon nga basin na may tabo na dayon sa kuan basin gipahalipay ka rin siyempre reward na siya dapat promotion na ako na-realize ba nga dapat yun din, nagitay mga family garbage hard work. Dapat yun din, nasa gitay family gathering na ng happiness. Dili bitaw kang ayar mo mag-reunion na yung mga mati. Tinuhod, yeah. Pero nindot ka ito nga idea kung kuan. I think the Holy Spirit nagkuan yun sa imo ba nga mag-letter yun ka. Lagi kanahan mo ko basta last 2 years namin nagsugod ana. Karami nami relationship. Talagsar kayo nga ng lalaki or papa. Nga marag magkuan bitaw emotional. Nga marag naging pagka-mother. Nakamature ng instinct. Kanang nga bitaw mga emotional nga mga initiative bitaw. Dili pa kayo kuan emotional ang papa good. Remember man yung papa ingana ba yung papa sa. Dili. Wala
So, naana siya kuan kanang intervention ba nga gikuan sa imong wisdom ni Lord nga. Uy, ako ning buhaton kay nindot to ana. Yeah. And kuan I honor you kaning nga bitaw i-focus nimo imong family gyud, mo yung giuna. Family man gyud si Kwan. Di ko kabaloan na ba kung ay siguro ani na siguro ako sang giunahon na ba kana bang after sa family murag sex life mo na priority. dili dapat ko na sila perpendicular. Perpendicular. Dili parallel, perpendicular. Kabalo siguro Brad. Ako sang giunahon na do. Masa kaka-inspire siya pag sex na inspire na. Di po siya. Musician tono no. Di po siya mag-learn sa imo. Okay naman yung family. Lagi ta sa sex yun. Di ani lang siguro Brad. Siguro tungod kay gikan mong gid ko sa pinaka di ba sa gikomentaro nga grabe gid ka pobre no bro. Nakita man gid nga from nagsugo ka sa kanabang talent pay nga tag 2,000 ang simana hanton nga. Uy. Nagka-increase mo ba? So, mabay na nimo ang imong gusto nga butang. Nalang ko yung realization mang goodbye nga. Kani mga butang, Brad, pwede ra gyud ni siya nga murag tapal for a certain period of happiness nimo ba? Tapal? Like for example, nakapalit ko lazy boy, nadugay ra kay nako pangarap. So nakapalit nako, do na, gyud nako. Pero at the end of the day, bay, it's still the relationship around you the ay bay. True. Walay samo. You have very good friends around. You have good works. May dili toxic imong kana ay workplace. Karon sorry guys sa akong ida karon. Diha day gyud bay gyapon ba important. Yeah. Yeah. Usay nalay tama yun yun baka ng mga sa term niyo sa sa una kanang ako ang mga kon sa una basta mabalik na ko about atong mga bench. Inner child. Oh, inner child, di ba? Sometimes makapalit ko ani kay sumutapal siyang mo man hindi na ako mapalit sa una. Deprive man ka sa una. Kay deprive man ka sa una. After na yung mga things ana ba? Makapalit na kay bagong burner. Bago na din mong burner, guys. Kay for the longest time kay pag ana maglighter pa man pak daw siya makuratang ka kay musila boy. My God, abi na ko nasunog akong kilay. So nakapalit na may ka ng stove na pak. So goodbye na. Og washing machine pod. Og washing machine pod. Para ipalabagi kang maayo. So actually karon ako na nakaron sige na ako na siglaba. I realize nga mas ganan di ko maglaba kaysa maghugas og plato. Kaya maglaba di man kay ko mabasa ang hugas og plato mabasa man. But anyway, so balik sa kuhan. So mo akong realization nga ang butang ya maka-happy, nice. Pero kung lagi siya ba, parang nalagay siya span ba? So makapalit ko sapatos. Ganang kay ko favorite na ko siya for the next 2 weeks. So nasa parang nasa ko ana ba? Mo ang difference sa joy and happiness. Oh! When you become happy because of the things that's happening around you. You get new Di din na sila shoes. synonyms? My God, sayop ang gitulo ni teacher nga ang joy o happiness. They're just the same. So ang joy is that inner peace yan sa imuha. Kana bitaw maski chaotic imuhang palibot, you still have that peace and calmness. Still you still manage to stay happy or kanang ka-smile gyapon ka because you have that English joy. na gwapo kay pamilya. And the things that will make your joy stay is imuhag yung number 1 your faith in the Lord and your family. Mo to ang core nimo ba? Yung family. What makes you keep going is your family. Amen. Dili man ka mag-invest on things if wala giyapoy makapalipay ana sa uban or it will not give you happiness. So why do those things? So mo na sa. Ug mo kato atong good news sa Bible. Imingon na nung kung kaini ba yun. Itanaw. Pag kuman lagi sa mga joy, mga happiness, naging kaya ako na din tanaw yun. Sorry kayo sa magaling ka nakareaksi sa musaya ko baka nang basta kaniya itong istoryan bitaw about joy, happiness in life. Mutanaw din ko ka Sam. Sam, balik ta sa pangutana sa Nescafe. Kanino ka bumabangon? Mag-duty. Mag-duty. Pressure ka. Para sa money. Money, oo. Diba? Money gives me joy. Ako din na ba? Char lang. Uy.
Kabalo ka, Cons, katong nag-report me atong last week Friday. Sabi na tulo ni Ma'am Karen. So, nag-ramen me. Kami kabalo, paabot na mo old chinky. Wala na si Sir Master Poppy. Ala ni siya. Asa niya gusto, guys? O tungod adto kamo lumikaon, tsara kayo mo conversation about childhood traumas. And how we healed that. Childhood trauma? Yun sa pero tana wala na rape ha? Wala. Sorry. Wala. Makuyaw na po kayo na yung mga artista, yun na din ang storya ba? Nung bata pa mo ako. Nangyati na gano'n. Tatahin niyo po ang aking bagong movie. Anak man rin sunod. Promotion man di ay. That's why, for 2025, muna nga akong gusto lang nga, last nga topic ba nga, tanang makita na yun nato atong kanabang, sa ito yung mag-ingon na term, kanang within inner child. Yeah. Mahil na ang inner child. So, napa ba mo'y gusto ma-achieve for 2025 na gusto ninyo mahil between siya? Lalimang ka, naka-host na ko sa akong reunion, okay na ko. Nakita na ko sa akong mga crushes sa unang look at me now, baby. Look at me now, baby. Yes. Bisang nabitin kasi mo hosting. Bisang nabitin ko sa hosting na ko. I'm the one who let go. Ano talaga? I'm your thought guy. Yeah. Remember? Ano talaga? Hi. So, anong broken ka ba? Hi. Feeling guwapo. Muna yang gilis sa dito katong dili niya usab. Andimpos man dia. Correct. Muna yang gilis sa katong dili niya usabon ang pagkahilas. Wow, usaba. Hilas pa rin sa 2025. King hilas. Lalimang good mo, sa 2025, di ba nakauli kong mga agoy sa akong yutang na tauhan. Nag-host ko sa among reunion. Medyo, di ba? Takaroon, nakabalik ko sa... Bay, akong gi-explain sa... Kauna sana. Akong gi-explain sa event director namo. Kasi ang event director namo, gi-hire naman po siya atong sa batch 99. So, is follow the script, follow the program kay si O Caraga nga banda, stricto kayo sa ilahang schedule. Kontrata nga dapat 9 magsugod na. Wa man mi nakasugod og 6. So makompress ana ba. So that's why ginapadali ko. Ako daghang kay ko gi-prepare nga material nga pang comedy kay relate man kayo ko kay Corpus Christian man ko. So kabalo gyud ko nga kani nga mga punchline makarelate gini tanan. Sila pa nag-ingon, wala ako nag-ingon ani. Sila ang nag-ingon katong mga nag-appeal sa mga reunion. Ako ra daw first time daw to nga pag-host na ako. Attentive tanan. Pag-ingon nga itaas ang mga kamay, nagpataas tanan mga kamay. Kabalo ba mo sa corpus mga garbuson. Kayo. Mga garbuson ba po mga taas kila kayo mga unsa mga dato may dere. Pag-ingon nga wave tanan slow mo wave. Sila gid mismo na ingon sila lingaw kay mi bay grabe. Tanan batches bay ni follow sa mo. Sa last daw siguro wala nila gibuhat pero di daw ing ana nga kamulo ko istorya hilom tanan kay sa una magstorya ang host ako ban chika-chika. Again dili na ako nagstorya, sila nagstorya. Kasi sila may nag-attend. Sugra po ang dating kabalo mo. In fairness sa event organizer, wa mo ko sa kabalo nga, boss. This is so important to me kay una si Bernie Bitok-Bitok was nothing, bay. I am nobody. Tapos sa kuan katong high school pa ko wala bay dili ko varsity dili high school era wala yun dili po kwartahan wala bay mo na ako medyo mo na ako ipakita sa yung tanan nga ako medyo pressured gamay kay medyo conscious kay ka ba kay muntian basig dako kay tanawon sa dagan kay ka kuan pero mo to nga para sa ako personal kay to siya bay so that's why pag I love you all so nahuman ako mo nang karon akong question lagi now is apa ba may gusto? Ako nagunaw ko. Sa man, Lord na. Ako sa pa may akong gusto nga burag na ay para pa. Kay burag na okay na ko sa 2025. Sa 2024, no? Sa 2024. Burag na ano ko ba nga okay ko Ikaw na pa ba kay gusto, Bern? Nabagyapon kay siyempre. Wa pa man kay pamilya nga buog yun nga kuan anak. So anak ni anak. Muna akong gusto. Anak nga pareha kagwapo sa ako. Bright. Data problema. Maulang. Muna siya akong murag ginakuan gyud nga. Hopefully karon kay kuan na. Grabe na ang panahon karon basin na napityo namin mo abot. Uy. Mag-align ba ang mga planets? Ang mga narabatay mga
kuan na po, lain na po nga mga bayo nga mga kuan, crisis. No? Ato na po ng kuanon. Pero yung makaroon mo na yung gusto karoon for 2025. Siyempre, Na own family. Lagi, mo apas gid siguro ko dito kung naana, mo abot Pero okay na pa tong- man kasi ni si imong wife nga kuan. Okay pa kayo? Basin siya nga din ako ganahan. Di, nakurat gari ko kanin siya. Pasunod lang. Uy! Okay na. So, pwede na dahil. Going back. Gusto yan ay. Sorry. Di ba? Kaya namin gipalit nga mga gifts niya. Ma'am, Ipasulod i-deliver, ma'am. Sige, pasunod Sige. lang. Again, ato nang i-pray for your ano brother. True. Ato lang Yes. iyambo. Let's close our eyes. Powerful. Powerful kayo ang prayer. Amen. Yeah. So, siyempre, kaning nga topic, paulahin na po nato si Sam. Siyempre. Tanan ba ang pressure saya ganan man na siya pressure kay sakit-sakit ganan. Ganan na siya sakit-sakit gamay. Kabalo ka, miski ganina ang tag-iya. Ano kay kauban nga gwapa. Lagi mo wala pa ginay partner, wala pa nay bisbis-bisbis. Unsa na lang. Unsa na lang ka mabisbisan ni siya? Unsa na lang ginig malablay pa Lord, ni siya? palihog ko, Lord. Lord, ikaw na'y bahala da, Lord. Basinara gid sa CDRRMD. Kabalo, di ba? Or basinara sa City Mayor's Office. Pakabalo, Or basin. basinara gid sa peso ra gid ay. Bok. Ha? Nasa RTA. Lagi day. Muna ni. In short, taga City Hall ra. Layo mo layo pa man tato matumanta sa provincial. Ang ako lang kung naibawaan ko dani yung mga crush kay si either na uyab tapos nanay asawa nanay Uy, anak. wala to siya uyab ato nga panahon. Sadyang dili lang gid ako kaya mag-confess. Di man maka-confess, di man Say makaparamdam. man na mga mga style sa pag-confess po. Di man kailangan words. Magbiling kag panty. Ay, sorry. Hello. Nabiling akong panty. Paano na gul naman? Mga binat nga paraan ba? Tanawa na tok. Ano? Nakalearn na mo. Dagay ni ko. Kanang medyo, pong idara ni mo, Sam. Dapat ko din na napakimik. Pila na siya? Pila na siya? Basta na nananaw ba nga? 28, no? Kunwari, nag-send ka, nag-send kang nude pictures. Uy! Ay, sorry. Sorry, tayo mo i-unsend na mo. Ay, Nakala na sa ka dyan ba? Na-unsend na, tayo mo lang i-delete mo. Unsa to? Sorry tayo. Pakisend ba? Pag may isang pakisend balik, bi. Send na yan. Wala na yun. Simbak. Actually, usan ni ka-folder. Ayaw ba ni save ba? Di na ba ni ha? J-Drive lang na ako. Simbak. Simbak ko. Ano naman ko na ba? Sige ka. Kuan pa sa Filipina, beni siya. Dalagang Filipina, Gusto ko mukhaon sa ako. Uy, nainindot nga cafe dito. Ikan ba kami dito? I was thinking about you. Tsara dito sa Lone Wolf. Di, kuan ra kay na. Klaro ra kay na. Klaro na. Pwede naman siya nga. Klaro, Gusto ka coffee or ako lang talipat ilo ba kung lami ba? Ala lang gud. Wa ka nag-ingon nga ko. Ano na? Ako gahuna-hunaon ko palang So subtle lang lugar, subtle lang ang mga kuan. Pwede. Simbak ko. Okay kaya. Pulot na magundi siya guan reto. Daw limbs di siya. Basta diha nga. Or pwede direct na gyud kanang unsay mong GCash ana. Para Pero wala. basin nakatuon na siya kang draw. Di ba conservative man kani si Drew. Basin wala ni nga napon nga discard pod. Sa una, magundi nga na naman dyan siya. Pero nakatuon nakapod. Oh, nakatuon ko sa inyo. Kami nasad. Serious. Kami na po isala lagi ani karon. Nga lalaki na po isala ani. So for 2025 maboros na ba si Drew? Hopefully. We're Hopefully. trying. I'm trying mag-40 na si Paolo. Sa bagay, again, ang mga lalaki habang tumatagal lalong sumasarap. Yun lang. Wa may problema. You age like wine. Oh, Yan kami ang wag may lalaki. problema. Kapaning kamot basahan mo sa natong pangutana. Okay. Mao na ni ron. Kumot mo til. Kana bang mo pahuway rag til ba? Maki-comment dia Paulo. Si Paul. Paul. Hala! Away na sila. Paul. Di ba, Paul? Di ba? Kailangan ba ka mag-leave na sa kag 1 week para Uy. sa kailangan ba ta Basig mangitag sa- sponsor? Basig sa katihan. Ayan. Yan. Kini palainan na to daan. Palainan daw na to sila daan og room. Ay, Sa katihan na siya makabuo. basin sa katihan na. Pero Pero, dili ko kabuhan na ba kay basig, uy, sila drone na sa kwarto basig pag. dili, sa'yo na kayo. Mag-gift lang kasama o mga noise cancellation ng mga AirPods. Pwede na kayo. Noise cancellation.
Okay ra kahit tag Baka 500. sige lang ka na yung, oh Lord. Ako, nag-prayer meeting. Tawa man si Lord. Jesus Christ, man. Yamas. Ginawa ko. Sorry. Mali akong Pero ato na po nang i-pray nga by 2025 na lang mo mga family. Yeah. Then love life lang yun din for some. Di na ta magpaligoy-ligoy pa. Hindi ta magpalayo. Sa imo, napala imo? Imo? Napa imo? Siyempre, 2025. Election. Siguro ka na lang ako karon. Pag medyo na mga ginawa na ta kung makadaog ta sa election din. Tuloy ang atong pagserbisyo. Ang tourism de. Oo nga eh. Ba? Pero na may good usa ka incumbent ron nga mura gusto ginaay na. Tamas dool sa dughan gihapon. Sige lang kung sa gibuligan gyud. Ikaw na sa kadol sa lapa-lapa. Ayun. Pero yang ginang mayor basin day madala pa. Mayor. Yatang na sa ako ng tourism. Kay medyo daghan tay pwede buhaton na. Mag-hearing yun ta. Ang 3 years na mag-hearing. Ma-hearing yun. Saan naman mo yung murag? 9 years na nagyawira, no? Yata galing na sa ako, be. Mga saka-term lang. Iba, anak, iba. Muna itong gusto ipatang. Pero diba, hopefully. kada semana hearing. Kung wala yun, agriculture. Mo siya itong gusto may tabo. Muna itong giwish. Okay, mag-close ta sa itong eyes. Muna itong may tabo, may gala. Amen. Yeah. So, I think muna itong kuan lang, hopefully for 2025, more podcasts, more travel podcast, more nata sa outside podcast, dili sa opisina, more interesting na mga tao atong may istorya nga lang something inspiring. Okay. Ana and kana mga advocacy. Yeah. Actually kami karon gusto mi mag-promote og mga local businesses nga from Cagayan de Oro yun. Muna among gusto para kaning gigamit na to tong platform para sila ma-promote. Grabe gwapo kayo ni. Ancestral house ba jud ni nila? Yeah, gwapo kayo guys. Convert nila into cafe. Nice bagay gid ka sa tourism kay ngana gid imong mga vision ba? Nice. Dili kay siguro because sige kog travel sa laing kuan, ma-feel gyud nako ba nga lahi gyud ang impact bod sa kanag yung pag nay mo abot, di ba kana mo moabot sila, moabot ka sa kalugar, mo imong pangitaon. Or mahimo na siyang part na if namos ka Cagayan de Oro mo visit gyud mo ani nga lugar. O di dugang na. Bisig dungagon na bisag kanilang sa tungon di lang sa tamagunaw nag foreigners. Bisag kanilang sang Misamis Oriental na lang sa mabisita diha. basta tong Iligan, Hinguog. Unsa ilang ginalook syudad naman ni sila. Unsa may ginalook forward nila like Bukidnon, Malaybalay kung diri sila man sa Cagayan or before sila mo fly kay ang airport naman diri sa toa. Dapat nana kay mga top 10 nga must visit ba nga area sa Cagayan de Oro dapat ingana ta until na bisag kita dili magkapareha tong tubag limo o sa may best 5 na imong masuggest nga ipa laag diri still the usual cathedral sige fine okay naman na kay mga landmark man ginato na diri pero I'm sorry pre nang atong cave napasagdan man natong cave mo labay laman ta brag ordinary man kay makita nga tao nga kanang ingana mo na akong gusto tana ha? Napuno na daw glapo. Mao galing, sobrang napasagdan siya. Even na tong river rafting now, dili na siya. True. Dapat makita na to nga daghan tay alam mo mahimo kung makaing kog successful lang atong promotion sa river rafting, daghan ko'y makita nga mga foreigners. True. Nga maanhi din Kabalo ba ka nga sa Davao naman po yung river rafting dito? Napo sila yung river. Pero sila mismo ingon gyud sila mo agree nga mga nakismito nga we have the best gyud diri nga rapids sa ato diri. O lang dito, grabe lang ilahang promotion pag package ba. Lagi. Sa ato diri, miski kita galing burag nawala na sa tungkuan ba nga burag dapat nasa tong main kita Cagayanon nga ani mo Cagayan kay naay rafting ta or nay relatives mo ani mo. Dawato tong kamatuoran, ani mo di Cagayan kay magdahilayan ta. Di ba? Dili man nato ang dahilayan. Or 7 Seas o 7 Seas. Yan lang. And puslan man sad nga natin mga bars kay usay na diri mag-overnight so mag-bar. Ato sad nang i-improve ang atong mga bars. True. How to entertain visitors. Ang kuan lugar ang tao. Ang tao nga mo accommodate. Yeah. So dapat ang mga vokalista, mga banda, kabulusan sila mo unsa ilang mga storya unsay mo dili pwedeng kanta lang ka. Kada bang kabalusan ka mo
Kay how many times man, for example, katong atomi sorry pag compare matumig laing nasod atumig Thailand, katong atomi ugan ng mga cruise ship. Benchmarking magikasalain nga. Mo ana mga asang Pilipinas, malipay na sila bay. Uy, kisa to mga bisita. Uy, i-acknowledge bitaw ka. Lipay kay ka bay. Uy, may mga taga Manila pala tayo. Ay, sir, mama na. Anaon nimo ba? Sa Thailand, "Pong Taiwan di da." Sawari ka. Oh, original ba nga? Nabitaw na sila yung mga no kana bitaw kung unsa imong language kay murag na din siya. Nasa ibang greetings. For example, kung Ilonggo. Ilonggo? Anaon ba? Sure. Mo istorya ba? How many time na ko mabisitag bar? Wala, tukar lang ana. There's walay something kana bang murag welcoming. So dapat ingana sa ng mentality. Mo lagi mag-support sa talaga sa nga ma-enjoy nila. Hopefully. Lagi para ma-proud gid gate nga. So 1 minute ato nang iyampo sa. Thank you again sa atong sa atong venue karon. Thank you very much guys. And please sa mga So Dobby, kano sa natong merch nato? Antod wala pagyapon ta nako pagawas. Pagawas sa tag merch nato ani sa mga followers nato. And thank you very much sa ato. Naraw, saan naman na itong 2025 na! Nag-isend na ako. Wala naman ako. Hindi na tayo lousy sa 2025! Hindi na. Please invite us sa inyong mga lugar, sa inyong area. True. And excuse me, gabayad mi. Yeah. Lahi mi. Dili ni paingon nga, mulingkon mi kayo magpakadili. Kung tagaan mi, okay. Ay mo ka-pressure. Ay mo ka-pressure mo bayad mi. Ay mo ka-pressure mo tawag discount. Yan, salamat guys. And it's nice to see you guys. And hopefully, tuloy-tuloy na ang atong mga episodes. Yes! Karong weekend din, no? Pwede dito sa sa Katihan. Atangin ninyo na. Daghang salamat guys. And wish you all the best for 2025. Yeah! And kita tulo, Sam, please, we pray sa imong love life. Be a good girl. Be a good girl. Para na yun. Daghang salamat. Everybody, responsorial Sam, pray for Sam. Responsorial Sam, pray for Sam. Tamok. Kapag yung mga segment ba? Para sa itong responsorial Sam. Pray for Sam. Kawan si Attorney Drew. Kawan si Sampay na Master Poppy. Konsehal Bernie Bitok. Ingat mo tanan. Love you all. Bye. Babu.